guys, hello world. Madung webes din itong tanan. Pasensya na mo guys, kaya naghapon ng harahat kaya pupunta tinlan. Kung aman matabang sa limonsito. Nakaroon day guys, gabi iwan ako hilante. Maong naligo na ko kay di na dyan magwantag ang lawas, mura na dyan kong agkot na kado. Maong naligo na ko, tuwa ako hilante. Ang problema naman, ang tatinlan, ubog, sipon. Labad-labad sa o, tungod siguro na sa sipon. Maong gihapon, fighting for survival kay ang nakagibati, sa ikaw ang isa, simpre, wak may magasikaso, ay maliga mo. Di mo pagka makakaunog, di ka mo sikay-sikay. Uwan na pwed. Bisa nalipay ko kayong uga-uga na daan, kaya mo tagbang ang takog. Matunta ko slungsod kay nananta ko itujo. Sa amin ni uwan na mo pwed. Magpauwan ko, basin dyan hinong pag insuya na pwed. Baro pikaangin, kabughat na pwed, biskawan ako hilante. Umusaman mong tanan guys, this is Opa, welcome back again to my channel. Karon day guys, gasawd kong tubig. Na guys, ting sawd og tubig. Bisag muna kinahanglan man jud ta muliho kay wa man tay laing masaligan. Manigay kumbati lawas kay saan taman nga untay laing masampit. Hinay ka og tubig. Ka hapunan ako hinuwat. Hinay mo agas. Ang bintana naman ron kay sa kasimana ka sa nalang ko magkaos kay labi na kay sigig uwan. Magpatabang ko sa inyong mga pagampo guys. Ug sa tong mga malumong kasing-kasing diha nga luag-luagan. Kaya ba naman mo sa mga problema, bahin ni Tere. Bisag piso-piso ra, dako na kadung tabang niya. Tapos naman tong ijang dikas ug ijang kuan guys, bank account. Karon, maghuwat na lang ko kay ug maari na sila ug unsay katabang. Ug financially jud, wa kay problemado ko financially kay kapos. Ug din sa lang may hang pwedeng matabang. Basta na ipaagi, makatabang ko. Ako sa una kay na diagnose ang pagkog brain tumor sa PGH, Veris Manila. Philippine General Hospital. Na-diagnose po ko kay mama itong na ako'y history og na disgrasya na bagok pa din na naka-Japan. Mga 2 years unahang gikan ko sa disgrasya guys, ana pa ning gawas ang kalabad sang tuwa si jamo ko anda dyon. Na matutong ra kay ba mas alis dana kay kauban mi sa unang trabaho sa Ayala. Ito sa among mga among nga doktora. Anak mo tong ijang among sa Quezon City. Motoy angin nga ning hawa na lang ako sa baho. Nga sinanay mismo kahibaw na kay sinanay may nagaban-uban na sa unang pa-check up. Scan ako, nga man nakita CT scan game MRI. Wala man ko kasi gasto kay ag doktor ni hatag mag-note nga pwede may mga jugtabang kay mamalagi putong walang wala lagi. Kay nagpamid ra po ko Manila. Nagkapag nanay sa una nagpamid pud. This was happened 2014. Inja, man to kalos Ginoo sige ning balik-balik sa ospital siyempre mo gasto pa masahe kay ladyo pud mi sa Pasig mi nagpudyo nag Philippine General Hospital. Waras Manila. Na kalos Ginoo, kamsa na sige nga tug ospital, maagi pud mig simbahan, luhod na laman. Na ako pala tungtungura nangandam na laman ko unsay may tabo na ha. Pero sinanay naning kamot jud nga nagpaagi nga maadyo pa or unsa. Na matong sige na mong ospital, 1 month giresetahan kog tambaw para makatuog dun sa di na mabati ang labad. Kay grabe sa to kasi jud adong labad sa o. Ilanta na ko tungod sa kalabad. Matoy delikado kuno kay nay problema sa ilang. Start kong tambal, those times, gamay paskiyakil, mga months pa lang, kami nagabano po dyan sa mangho dito sa Pasig. Hindi, mo to, grabe dyan po na niwangan na to guys, kay lusog appetite ko, ako gana mo kaon, di ko katug. Katong pagresita nas doktor sa tambal nga narcotics drug ko no to, pinalan dyan na imnan og kanang padung na mutog, magaman nagkaon, kaya nung makatug dyan po. Makamata lang mong kong buntag na, kaya nga ko na itong mamatay na ko, kaya wadyo ko matamatay, magmakainom ko sa narcotics. Isa kabuhan itong nahang maintenance guys, inam-inam, lahi po itong para sa pain reliever, ito nga drugs, di galing itong mapalit, o di ako mismo kay kinahanglan magresita, kung adyoon man dito, nagmagpalit kay, di bawal lagi ko ito para adyo ko ito sa diferensya sa utok. Tama to, naagi hapoy diagnose, na kaning atong tikas lawas dahi guys, ang numbness ni, kaning ang left side sa una. Kuha ko'y bation, kanang giduk-duk-duk na ko sa doktor, kay, ijang ikusi-ikusi ang nani, kuha ko'y gibati, namba, naminhod ba? Nga na, jagahang blood pressure di pud normal, jagah pong pulse rate di pud normal, tungod to sa ang gibati. After 1 month nga nag-maintenance ko atong tambal, namanas na nay, napadang manghod, kuan man na, ebidensya man na sila. Tulos kinuha katong naginam-inom ko atong narcotics, sa makatuog na ko, ning kuan pud ning balik pag hangganas kaon na, pero mao lagi to, sige nagbalik-balik sila na yung kyapog. Sige luhod, sige apog. Nagaan pa mga liglaing kinabuhi. Nilang tapan tuson o kuhaon na pod andam naman po ko at nga time naman to pagbalik na mag follow up check up sa PGH
Garisita na po ko laing tambal kay bisa makatuog na ko labad jud gyapon sida sakit. Mura sida kasakitan nga ang pamina mura giluba-lubahang mura gibarina ba sa kalabad. Nama tong tungura kalusino pagbalik na magpa-check up na paghapon ko labad. Pero as hindi nakaadyo, garisita na po ko laing tambal nga pampakalma nga makatuog. Guro sa sige namong inampo kay ba jud pag na kay brain tumor gitagana mi datuk ang sa doktor note nga magdaon mi PCSO, DSWD nga dapat yung mga condition nga may among duulan kaya aron makatabang og operahan ko. Gaga ko na to guys sa ang pagkaako jud dito ko hilig og negative bisan pag bugat na kadto kog problema bisag say may mawad ko paglaom pero mga pilar ko makatug na ko gabi nagkaugma lain na paghang mindset ano mag negative man jud ko nga buto na hanaon daghan kay mga tawo nas kalsada naglakaw-lakaw nga may mga sinina nagkamuritsing kung sila nawad ang pag-asa ako pakaha nga nakay pagi pato kaluwis Ginoo magbalik-balik giresetahan na po kog laing tambaw kaluwis Ginoo guys naadyo ra man pud to kay ingon man ang doktor og dili jud maadyo sa ingato kinala na jud ko operahan kay na jud ko no koy tumor nga basig na ay gamay dugo ning buo nahilis na siguro to kay napakog ra man pud ko grabe ra to nang pagkapakog kina disgrasya man ni sa una St. Jude angin na tong nanimbangga na mo hilig man ay ko maglingkod og pronsit 2012 to nahitabo akong nag-eskwela ko og tisda sa Bohol. Dali lagi angay kakuanan ba sa una di mapakig. Dapat diferensya sa lawas ug may madaot. Na siguro naluoy ra pud Ginoo sa inampo nga na. Taga pagyapo ko ni jag chance, ato sig balik-balik ang nagyotro na pud examine. Nabintaha na maghang gibati. Otro naman din na mas katong grabe pa jud wars pag hang gibati. Atong pagka okay ni uli na lang pugog Bohol dito na lang pwede pahaway handa nahlula lagi kay hilig pa nag-herbal kay kamama lagi pud magtamba-tamba og kinaraan ita po kung gipanambawan kay basin ko mapugbughat kay operada lagi ko handa asag trabaho hagot handa po kung gitahipan kay basin ko nakuno pi mga laing mananap kaning sakay kay bisag asa ta katunong wab sa takay boss mga tao ano sino guys naulian ako dadto matong pagbalik na Manila ni apply na ko para Saudi. Grabe na paghang kaagi nga gipang-agyan guys. Pero mao lagi taas ra jud may paglaom. Kay labi ng pamilyang pobre, di pagka makaduaw ug magkainon sa arlisura. Na mato antod na ka experience na maltrato pas amo sa Saudi. Mao gihapon ning kamot siya para makauli laman sad. Maguli kay nakauli wa pagisod og tabla. Siyang po kabuan dito pong maltrato kay og tarong paghangamo di man tak mauli kay di man ko magkasakit na hospital po ko dito na grabe paghangi agian dito kay way tugtog tumor ka oras daw pa di man pagkain kay ang amo baji maldita mat ko kalos kino bisag dawad ana ko pag-asa dito nakaingan ako mura na ko nabuan kay hangnahan na sagol na mulukso na ko no kusruptap kay aron makalayas lamang ko malamdagan na po ko sahay maganahan na po ko maadyo daw kanang grabe naghanganahan na sagol-sagol na makanahan na ko dautan na dihadto tuy nakanahan na jud maot na mura ra man po ko nakamata kay ginahan na nahaluoy pag pamilya og mainsa ko dinhi nga di ko makauling buhi pato nakaluwas ka pwed ang sa diri na ko sumuntin lupa kay mo lagi nagkasukaso man ni sa dole nasunugan hinon pwed pag 2019 human pagkasunugan tuig ra pud kapin biskay nakaplasar na tadi mulis na hinon pwed kaning ang mga katawa guys ito mga atubangan pero deep inside grabe na ni kaagi ako naman jud guys basta kaya pa jud na di jud ko mo surrender maingon jud ko kaya lagi ni na kaya ganis uban basta magampo naman jud ka na adi Ginoo di ka pasagdan giyahan jud ka anang karon ter hinapanta nga ligon ka kay atong isalig sa taas kay magansa man pud ni og magpaluja-luja ka na may Ginoo di lagi ta pasagdan kay ba man ka nga sa una nagaban-uban tag bisata na narbaho kay ba jud ka og unsa ko kakuan nimo labi na itong nakatulong tag-amo dato sa perview nga nahadlok ka, nalisang ka nga mauto ang kuha si mga amo dito aron makaulit ka nga magaban-uban po ta di resmonten lupa kuha man dito tayo mga kuan sa una ug di man tayo mga problema dugay ra to na hanalimtan di man ko mga kahiubos pero pag human adto wa na ana tong gi kuan sa Ginoo ana tong gi salig ni sa tanan kay ba man ko nga ikaw jud mismo kay ba man pud ka ug unsa ko tinod na po ko pagkamaldita pero di po ko tao nga mabuhat rag maot bisag wa kun saa kay ba pud kang unahan di po magpalupig nga samantatang mga kabikil sa una kalimtin na to kay manay makaangin pud isa nga way kalinaw ag hina nagiingon nga pamilya ra jud tabi sa gansay mahitabo kita ra jud gihapoy mag tinabangay
Nag-uupog ko yung tawol. Kaya tiya ba'y maingana, anja pamilya ragod na. Anja, nag-uban-uban po mi sa una. Grabe pag among panag-uban. Kaya po dalim, uy. Labi na nakatong ako nga nagkamalisod ko. Anja, ako na daulan. Naganahan ako nga lisod, dyan hindi ka mutabang. Kaya medyo pa ning ikaw mutabang kaysa ikaw may tabangan. Manang karon nagasamay ang mahimo. Naanon mo po ko diri, pabor naman. Puhon-puhon hanggang sa manggani. Yung mga pagampo guys, may among gilauman nga tabang sa mga pagampo nga anta naihatag ginong instrumento para makalingkawas si Terry ug unsa may kinahanglan nagpata nga magligon tang tanan kay kaning hitabawa man dyan nato gi-expect pero kay naa naman manigaingon nga dawaton na laman kay wa man pa ihatag ang ginong pagsuway ug di nato kaya sulbaran daghan man ta magtabang-tawang laman ta katong nangutanan hagon sa daygi operahan na kuan guys waiter naka ni mao ni waiter kay kanila lagi pong sa unas nagiswela patag high school nga hilig ta mga rasa og bugat kay panganay man lagi ko tanang magbasak na abag-abag man ko sang amahan mga rasa og bugat anja so una pa bakasyon dito po ko sang anti sa Katipunan lanti Easter tabang-tabang po ko nila wa man lagi tubig magkaos man para sa gasolina magbuhat mig humay kana go stits alits mamaalit sa Nalianas vlog kay bago na si Jagan sa imong kaagi sa una sa dito mis Katipunan. Nga wa ko nagdahom year 2004 nagtrabaho na kog electronic series Laguna kay ning paghuman nag high school nari kog Laguna dito hinon ko nakuan nga na day kog waiter 11 months na ko sa kumpanya imbis probe na ta ko kung na lamang kog nakabuan na regular nag-resign na lamang ko kay kalingan naman kog ka-collapse angin sa gang waiter ning active man anja nang hilabot naman sang kasing-kasing mao tong ning resign anja ni ulis Bohol pag pila ka buwan na pod di pa pugod atong malas kay pila ka buwan na pod nay nagkuan og opera nga kana bitong mission sa Bohol turo mga gobernador sa una mga dyan naman doctors dito sila sa Bohol nagkuan mato kaluwes Ginoo na operahan pug ko pero mao lagi lisod ning operahan na ta kay itong lawas na mapundir labi na ako kay isa na lamang koy lob di ba duha man na isa na lamang kay gitangtang na manang di na pwede mamugat og sobra. Sa una guys ko ingani karon ako na ingani nakabantay ko nga humok na magdaot ning tonsil ba wa man siguro may kuan connection tingala man ko or basig sa mo na dini na guys natatanga kamong tanan mga malumang kasing-kasing nga kanunay na nagtimbaya sa among mga channel nanguhan ko sa inyong mga pagampo nga hinaot kanang among giatubang dakong pagsuway sa kinabuhi karon among malagpasan nga panta makalingkawas si Terry pohon-pohon kung malingkawas na matanan bahala nagway kwarta or kung sa manggani total na may daghang kadaulan mangitaan na lang magpaagi importante nga makalingkawas ra. Magpasalamat kog dako sa nay malumang kasing-kasing dyan nga sa una pa dyan ni si Jah nga grabe dyan ning kamanggiloyon si Jah na pinangga dyan ko kaadyo ba unsay inaana nga pinangga man dyan ko ni Jah naghan kadyong salamat kay hibaw ko nga mananaw ka na nihang vlog kay hibaw ko nga wakay sipiat somewhere in USA naghan kadyong salamat nimo sa imong tibuok pamilya inaapanta nga ang Ginoo kanunay magagiyan ninyo ug magabubuog daghang grasya kanunay naghan kadyong salamat kay blessings in this guys food guys kay ladyo paghang birthday hatag si Jag advance gift kuno na sang birthday kay aron maka-open ko account daghan kadtong salamat kay bahalag di na ko maghandag birthday na hapuhon maluing Ginoo basta kay maka-open account lamang ko kani among tubig ni guys dollar ni pero wa man lagi choice so may laing option man mapugas na laman ang taon pero tipid na laman ako jud noon sa gasto ko katunong kanunay jud ko ka mao mo-adjust ug unsa man gani naa sa imong environment adjust na laman para di ka magkalisod og maadyo tipid-tipid na laman nami man ninon pud magkalingag one ang problema nga lang kay grabe ding lapo ka mura nang minarig basakan damili ka adyo danang tubig hinay pud ug makapuno. A few moments later. Ano hapon din ninyo guys kalbing paitas life oy bis ka naligo na ko ganja kuliras pag human panhag panad og tubig dilanta naman pug ko balik naman pag hilanat nabisag mo na muna sa lawas guys kinahanglan magdigamo kay kani lagi ning o teka ba nangang mag dita mo kaon sa mo tagkaluja nigig laban self magluto kog kuan ni churito na isahon na butangan na hagalubati mangipo po hagalubati tong gawas kay na may salingsing da guys ang gidagino tagalubati pero pwede na ni importante nga nay gulay kami pa mo daw nagkamunggay sig mauto mamatay nagdinoon kanina malubati pwede na ni maduna laman na makaon nga bitamina ano daman nun po niyang kagalingan guys nga magsikay-sikay kay labi nagway kauban
Kinahanglan jud mo si kay ang ag magpasagad sa motog di maajo. Duwa na ko hilante kay gabiwan mo ko hilante. Naligo no ko ginja ang hilanat man pug balik kani hapag man nagpanaw og tubig. Nag-uwa na po tugnaw bakit takigan naman ng pug ko. Yung buang na ning lawasa. Kasi kay jud baning kamot nga maajo kay lisod. I think wa pa di kwarta nga dapat di batiin. Bago bisog na muna, bakod lang gyapon kay jawat makakaon. Sige nagapuras undoy. Ligamon ako kay makakaon bahalag buhigdaan sa daghang magkaon. Nagluto sa ko guys. Mantika gamay guys kay igisas panakot. Buko naman eh. Igisa. Kaning century 2 na guys, budget siya sa manipos kadungay kaya puro mang isa. Kaning gihugasan, maning naingan ni. Hugasan na hauna sa nabrihan kay basig abog ba datos guserihan. Yan na guys. Luto na panakot. Pwede na ilunod ang century. Okay, wa man ni kadto ilasa sa guys. Naranin ko kasi itong kusang itimplag ako, ganahan ako patis na. Patis. Patis gamay. Paminta guys. Ganahan mo pukog na ay pamintang kinawag ang hit. Humot-humot nga hanghang. Guys, dugangan og tubig gamay karong napig sabaw-sabaw. Kisay ka relate og ingani na. May ang gibutan ng tubig kay luguan na glata. Gilugo na guys. Kaduhan na ni ng hugas guys. Dito naman po ni sa little garden. Yan lang po ni kay nag-uwan man. Mag-upa ko ng sibol kaya mo man laging gipuungan. Buko naman. Pwede na ilunod. Pwede na naman na vitamin na gamay. Yan na guys. Yan na. Buhay nagbitak. Magkaon makain na mong tambaw. Biskot kung hila na taga. Balik-balik man. Magpil Bati pang lahas gamay suka. Kato na good drop. Kay tawa sa umay. Malay sekreto na ho guys. Nakanapong ginang agbitaw nga bugas. Pwede mo si dabot nga isa ka kutsarang suka kay aron di sila dali mapanuos. Mani ang buhat guys kay tagdugay lagi ko magdungag. Karon di mapanuos og dali ba. Wala. Opo na ni. Hadi din naman ni hapon. Wala ni guys. Swerte ka ko ganing mahurot. Nga na tanin to guys. Para mo kayo sa lukulang mo. Ano ta guys? May malapit naman sa mabugong mo. Kamot na yung tao ni Jawat. Mabastot.